Karon nagpahigayon kita og Kamang Drag Race Challenge. Mao din ni atong mga umiinter ani nga Pwede ra makatawa ba? Katawa ra. Pwede ra makatawa. Umiinter ani nga challenge karon. Hindi katawa. Ug karon mao din ni sila ang umiinter sa atong challenge. Ako ra si Kuliglig. One thing. Ug ako si Barako 150. Ako di ay si Motorstar 155 kusog mo kamang. Ako na si Kwagul Kwagul 200 cc. Mira. So karon sugdan atong lumba kamang nga drag race. Barako versus Kuliglig. Uno. Dos. Andamos kamang. Kaon taglapok dan. Kaon lapok dan. Run! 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 Okay. Op op. Ano ano mo ni? Hoy, ilaw mo. Okay. Uno. Dos. Tres. Mira. Sige. Kamang. Hoy, kusog kay Sige, kamang. Kusog kay barako. Kusog kay barako. Kamang. Kamang. Okay, tindog ba? Tindog, tindog. Tindog, tindog. Ano ni daw? Isa ni daw. Karon, sugdan nato ang ikalawang nga match. Ugol pang ball, 100 cc versus Motorstar 50. Bah! Huwag ka mo, kumukulay lahi mo. Kita man kang usa akong Dragon Ball. Ito yung ko ano eh. Yes, sunda. Sunda na. Una! Das! Tres! Tas! Okay na! Karon, kay siya may nadaog kasi premyo. Kita? Ikaw pa panalo. So karon sugdan na nato niya tong away nga win versus win. Ang mudaw kani mo'y champion. Dayon kani si Motor Star. Dayo pa ni. Kana si Motor Star dayo pa ni. Dito ni sa Pinaasa, pinaasa dayon gi daan mo to. Dayon kani si kasi nga nimo motor. Barako. Barako. Gigal, gigal. Dili kanang kuan ni siya. Kanang dili dayo taga sityo barangkot ni. Sige, sugdan na nato tong away. Ay away drag race. Dos! Tres! Cuatro! Pirata! Foul! Foul! Foul rin! Ito karon ang nidaog si Braco. Higal noon. Kana Braco 125. Mo ni siya nidaog. Braco. Okay, mic drop. Oshi, mic drop. Okay. Bay, otro video, bay, otro video. Otro video, otro video. What's up, mga katindig? Sana guys, supportan niyo kami and guys, subscribe and channel and don't forget like, comment, share and subscribe and don't and click the notification bell para update kayo sa bagong videos. At sana guys, kung gusto niyo magpa-shoutout next video guys, comment na kayo shoutout. Mag-shoutout naman guys. Sana supportan niyo kami guys. Kalingilang Bullets. Yeah! Pero karon ni padayon para Peace! ang Sa mga Bisaya pahasa. musikal na Cameraman, si Damula, Gatay, wala gini na. Kami rin lapok guys. Bye! Peace! Eh, pobre ra nga musikero ning lumad na o kung anong plano na untang mo undang, pero karon ni padayon para ang Bisaya musikal igulo na mo bangon sa mga irong rebelde, lakig mugna o galayon. Ang lawas murag tukog pero lyrics mamula, tagaan ra ko og timbang pero bugat akong bara, ang tanan akong gisungog, nagila kami katawa matag sukmag sa akong punchline, lagi mo luka pa matag buhi og pasumbingay nagi magdugo, simple ra gatake pero matag bunal na igo, para dili ka maagtang may pagmuhupo, pasensya na kaya nga kung tira di muli ko taligo na kong depensa, dili ka makaguba, kining bitining kantaha ako mismo'y nigama, wanay problema sa copyright kung amo ning i-upload original beat ni yo dini download. Hey, Bisaya, hey, muni Bisaya, hey, Bisaya, hey, kahin Bisaya, hey, kung gusto ka nga mo magalasuway, yeah. Ayaw nagkumpiyansa do kay si Buano ni Bisaya, hey, muni Bisaya, hey, Bisaya, hey, garbong Bisaya, hey, sa imong kahambog ayaw palabi, ayaw og kumpiyansa do kay si Buano ni. Napahugyaw na kong tao bisag simple ra akong banat pero tistingig palag di ba tukan kag hilana, steady grinding ra ang lihok samtang naara sa ghetto, permanente ra kong chill pero nay paggamal dito, nagpataka kag pasagab murag wasi mong buot, musuwat kag lyrics nga mismo ikaw akasabot munang dili ka angay na ko nga mo look down, igura kang musuwat ako all around. Grabe ka wakang imong flow bate, way pingis akong habakang akong flow lahi, kalkulado ang sukol ko nang walay sami, kinsa may makadungog makaingog lami, pina-fuckboy mo style dili ko pareha nimo, kay unique ni akong tono dili ni sabay sa usok, medyo basic lang gamay pero dunay paangay, kung igura ka sa gawat di ka angay. Eh, pobre ra nga musikero ning lumad na o kung anong plano na untang mo undang, pero karon ni padayon para ang Bisaya musikal igulo na mo ba.